Ngano mga lalaki dili kabalo makontento, buset siya. Ngano mga lalaki kay masuko magkiat-kiat ang uyab, pero kung sila kiat-kiatan sa babae, taon dagko kayo mga ngisi. Nganong ang mga lalaki bayot, ngano mga lalaki tirahan ragbai tapos biyaan. Ay nako. Ngano mga lalaki daghan mangingilan. Si Virgo Oneski, nganong daghan mga lalaki nga bagag naong. Ngano ang mga lalaki kay mga paasa. Ngano mga lalaki igo ra gamiton sa bai unya paghuman luwaan ra. Hoy! Si Rachel Pacana Bravo sa puton dayon pagbalibaran usahay sa ilang partner magchurva. Good day, people! It's me, Bernie Bitok-Bitok, sa Big Nagmoy. Saan mga nag-subscribe atong aim ang kuan 1.5. Kay ganina nag-post ko sa akong fan page, ngano ang mga lalaki kay blank. Ngano ang mga lalaki kay blank. Okay? Before anything else, mag-change oil na po ko. Daghang salamat sa PTT Lubricants. Katong mga nay motor diha, try nyo lang. PTT Lubricants. Number 1 siya sa Thailand nga engine oil. Magtagay sa ako sa akong paboritong Fighter 50. Ako paborito na yun na chaser is pineapple. Kaya lang medyo wala akong kapitong pineapple. So pineapple orange karon. So nay ice. Okay. Tapos usay pwede na po wala chaser kung bugnaw lang. Medyo dili man bugnaw. So nakoy ice. Medyo happy tapos sa mahilis actually. Natam karti-arti pa mo nung yung istorya na. Ayaw mo kalibog ka nang fighter wine nga karaan mo nang panahon sa inyong mga uyuan, sa inyong mga lolo, mga lola. Kung mayroon ba la, mo ginagyan mo sa akong lola, fighter wine na kaning fighter 50, lahi ni siya. Kasagara, fighter 50, ana, kasagara ang gabuhaton nako, i-mix na ako siya. Ay sorry, medyo kampat. Tapos para mas lami siya, butangan na kog limonsito nga medyo nilagom na gamay. Ana. Pineapple, kaya may pineapple din sa Gendio, no? Okay. Alright. Gikan kang Prila Rose. Ngano mga lalaki, dili kabalo makontento, buset siya. Girl. Girl, saboy, kung ano opposite sa boy, ang girl. Ngano kasagarang lalaki, proud na proud basta na kay chicks. No? Pag labi na kung ang kauban, grabe chicks ba si Kuan bitaw ba, si Carla, si Anna, uyab na ako na bay. Pag ang lalaki dagan chicks, burag samot sa kasikat, no? Pag ang lalaki gali madungan gini mga taglima ang chicks, burag sa Ginoo. Mo na maghinambog dahil. But sa tinud anay lang. Napabiyo ba yung mga girls po na medyo dagan po yung mga laki. Pero ang mga babae lang, hilom na sila. Di na sila wala ko sukan na kadong babae nga, grabe bay. Oh my God, as in, dagan na kay ko lalaki. As in napulo na tanat. Oh my God, itong varsity, itong drummer, itong vocalist, oh my God, daghan na kay ko lalaki. Wa kay madunggan na. Pero ang lalaki man good, hambugiro pa sa daga. Grabe, bay. Grabe, itong taga-kuan. Uyab na ako to, katong yung gago, uyab na ako to. Katong yung ate, ay, sos, katong teacher, uyab na ako. Pati itong principal, uyab po na ako. Ngano mga lalaki kay masuko magkiat-kiat ang uyab, pero kung sila kiat-kiatan sa babae, taon, dagko kayo mga ngisi. Tama, no? Na ibang mga lalaki nagsayaw sa party. Pag ilang uyab mag-grind sa laing lalaki. Oh yes. Pag ang ilang uyab mag-ana sila lalaki, suko na yan. Dul maka dito. Dul maka. Ha? Kaya kaya. Pero pag ang babae galing mo say siya. Yes, kana, yes, kana lower. Enjoy kay tanong. Ano mga lalaki nga na, sige pa, lower ka na. Oh my God, shits ka na. Ba? Pero kung nai mo sa isa lang, masuko. Tama ka nga, hindi ko rin di sana ko na masabtan. Lovely. Ngano ang lalaki kay permi mo gasto sa babae? Unsay pagtuo bangko? Kaya limited and that's? Well, of course. Siyempre, mo invest yun ka. Mo gasto, pa-impress ba? Ganyan yung mga lalaki pa-impress. Mo na medyo advantage kay kung may car, di ba? Pero yasa ka. Asa ka, where you going? Oh, di ba? Medyo advantage ko, medyo naikwarta. Siyempre kay anak ko na. Pero kasagara, pag humana, makuha na ang tanan, goodbye. Kaya kung ihatod pa, di ba? Kung ang babae gusto pa niya makuha, ihatod pa.
Pero magkadugay na, iparila na lang. Pagrila na lang, makaso magabalabal na lang ka. 50 na, layo ka na inyo. Uy, taang pagbalik bitaw, lisod yung kayo. Mauna, mausab na yun. Si Ronald Umpad. Oy, Ronald. Ngano daw mga lalaki, perminti ilaron sa mga babae. Brad, di ko naman to, I feel you. I feel you yun. Brad, sa'yo mong kita sa mga lalaki. I know, limited lang ta, Brad, mga lalaki. Brad, na ingani, Brad, na kanang bisagi kamasta kabalot ta nga gibinuang nato sa babae pero nagparaya lang gyud pila ra may kusog na to bla di ba. Cheers. Perfect. Nagsami-sami. Lemon. Put lemon. Kani mo yung makadalag tigaw na lemon. Nganong unsa ni ang mga lalaki bayot ang atong mga anak nga lalaki magproblema ra man ta kay basig pagdako, it's either basig mapriso o makaborsog sayo. Karon tulo na. Kung imong anak lalaki hadlo ka nga basig mapriso, basig makaborsog sayo, basin mabayot. Si Alfie gatamas-tamasan lang sa mga kababayan permi. Oh, tama. Again, I feel you, Alfie, ha. Borsa ka gwapo, ha. Si Pete Saison, ngano mga lalaki sige na lang og sabot sa mga babae. You have to understand the girls. Muna katong uban diya, kumintas uyab-uyab mo. Uyab lang sa gyud. Ay lang sa gyud mo pagminyo. Mo gini-wish sa mga lalaki, tanan na sila yung power ni Jean Grey or ni Koan, professor. Na pagtanaw pa lang sa asawa, tanan gusto sa sapatos na blue. Nagselo siya ganina kay nakigstorya ko sa sales lady nga naka mini skirt ana. Mabasa na ako. Ay, grabe si John V. Arnaiz, oh. Ngano mga lalaki, tirahan ragbai, tapos biyaan. Ay, nako. Basi nihawa siya, kay nag-text na yung asawa. Kung nibiya siya, kay basi nanuktok na ambana. Dito siya ni Agi, ni Lokso. Ngano mga lalaki, daghan mangingilad. Dagay mangingilad, kay daghan po'y gapailad. Walay mailad, kung wala po'y nagpailad. Si Virgo Oneski, nganong dagan mga lalaki nga bagag naong. Siyempre, anong nga lalaki? Kanang sometimes, naiban mga lalaki nga gwapo pero walay self-confidence mo nang walay uyab. Naiuban, kung kisa pa to'y pangit, siya pa ang bagag naong. Munang dagan kay chicks. Muna usay, maglagot ka ng mga pangit pero mga gwapa, ganun talaga. Sometimes, dili na pagwapo ay sa self-confidence na sa pabagay nagnaong. Nganong mga lalaki uwagon? Grabe ka. LJ, walay lalaki nga wagon kung wala po'y babae nga wagon. Ha? Tingala ka sa mga babae, may inday nga, ambot lang, ano na itabuto. Hagas, gipantihan na gipantalunan pa na. Muna mga na sila, hagas, gun nga nulog na aksidente na. Di ba? Anong nahubo mga gipantihan na, gipantalunan na, gibutangan pagbag, nga anong nakuha mga gyudihapon. Si Emski Mats, ngano ang mga lalaki kay mga pasakay atikon. Walay pasakay kung wala po'y magpasakay. Kamu mga babae, please lang. Ang mga lalaki, pag mo actually nag-text sa inyo ha, nga gaksog tipas, burag, kanang mga question ng mga what nagunsa ka karon, unsa imong sudan, nagunsa day ka ana. Kapro na mo rin, automatic girls, automatic. Nagina sila something nga murag action gina sila og bro medyo bet gyud kana nila kay kami mga lalaki di gyud mi maaksaya og chat sa mga babae nga dugay o magsag unsa lang mo'y pangutana kung dili ka na mo bet so medyo bet gyud ka sa mga lalaki. Now kamo sa mga babae kabalo na nga mo aksyon nagtipas ang problema sa inyo kabalo na mo nga bornay meaning bisag pag kanang nagunsa di ka karon kanon unsa imong gisol kabalo na gud kagud nga kabalo na gud kasi ang ima kamo pud mga babae mag-ingon sa mo ga kanang unsa di ay unsa di mo pasabot ug gyud kasabot ay unsa di come on. Tapos, magsige mo reply. Di mo ka mo gana. Kung dili mo sa ganahan sa lalaki, please lang. Ayaw nag-reply. Ang problema sa inyo, inyo pa reply yun. Tapos, ang tubag-tubag na, wala na, nitipas ng dalan. Mo-action na, niabot na yun nga, pwede ko mutilaw sa imo. Tapos, sa sige ni mo reply, siyempre ang lalaki, uy, sige reply, suminto si ganahan ni sa kuha. So, ni-reply siya kalaya. Tapos, pag iyon day nga, lami man ka, nabastos sa rin ka. Imo rin i-print screen, tara, mayon ka nga, nabastos ko, tanawa, bastos kay siya. Diba? Sa sugod pa lang kabalo na ka nga mo action og tipa, wala ta na ka nag-reply. Ang problema sige mag-reply, ang mga lalaki ang babae sige reply, mo na masiganahan. Ay nako, agree mo da? Ang mo agree ana comment below.
Si Rev Sevs Yunyak, ngano malalaki bawg tiil, ayo pandamay kung baw imo ra. Ngano ang mga lalaki taas og ego? Ego? Ego, go. Eko man ito. Taas og garbo. In short, very long garbs. Ganun talaga di ba? So good pa lang, sa una pa lang. Kasi sa pagbuhat pa lang sa Ginoo, si Adan nag-una, barag lalaki ko diri. Muna medyo ma-pride ang mga lalaki. Ngano, sabi ni Apple Jane Lagrimas, ngano ang mga lalaki kay mga paasa, kay dagay mga babae po na assuming. Mo na ang tinuod sa tulanay lang. Ino na galing mo, gwapa kay ka, bisag kablugo ka nga dili, sama kay ka, si gwapa. Pag sure daw, yun na kayo mga gwapa ko. Ganahan mo day. Di, sexy ka. Sexy si mong kagarga, oh, grabe gani kong bilbil, oh, grabe galing, oh. Ano kayo mga nga sexy ko. Sometimes, pag tanaw ninyo nga burag, dili galing tinod, ay siya magtuo. Nindot kayo mong legs, nakabalok ka nga, medyo bagtakon ka. Or, nindot kayo mong ngipon, nakabalok ka nga, imong ngipon, gaytong-itong, tamutuo sa dahin ka, o tanawar. Sugod pa lang, kabalok ka nga dili tinod, ayaw nagto. Ay, nako, Diyan talaga. Naman, tagay. Limonsito, nga medyo lagom. Ayan. Try ninyo niya, Fighter 50, pineapple juice, tapos ang Fighter, butang daghan ice, tabutay lemon gamay. I tell, promise, i-try nyo lang, sarap. Ngano mga lalaki, igo ra gamiton sa bai, unya pag human luwaan ra. Hoy! Gwapo kay ka, gwapo ka. Para dili hapdos. Si Rachel Pacana Bravo sa puton dayon pagbalibaran usahay sa ilang partner magchurba. Grabe ni ba? Sa tilod anay lang, sa relationship, medyo dako gibe ng factor ng mga churba-churba, kasi klase may pangalan na sa mga ratatouille, ratch, ana, or sex, yun kung ano nimo. Sa tilod anay lang, di mo na siya yung sa puton, but you know, sometimes na maginay mga responsibility nga partner, diba? Sa timing kayo, kapoy sila sa kuan, kapoy sila sa trabaho, di ba? So at least man mo na lang pang konsuelo pag abot sa balay, ang imong asawa na diha bagong ligo. At least mo na stress reliever sa mga uban pa ng mga bana. Problema, ikasapan pa sa kuan, pag abot pag yun, kay di pag yun nimo pa tsurbahon, sabot kasapot, gamay pang sweldo, bati pang nong yung manager, tadi pang magpatsurba, wala na, maglasong na lang. O bitong halinong ka ng mga tambal nga pampagahi. Kaya may na lang, kaya kung wala na ginamugay, wala na inutil kang tanan. And, mo niya kung panglas lang, no? Always remember this, that sex is a very best exercise. And, laughter is the best medicine. So, magkatawa ka while having sex. Para exercise, healthy. Grabe ka. I love it. Shot na. That's it. Daghang salamat. And kita-kita ta sunod na pod. And huwag ka muna, may gusto mga products po ninyo diha nga gusto niyo ipatry sa ko. No problem, people. And again, daghang salamat sa akong sa PTT Lubricants. Daghang salamat sa inyong engine oil kato. Pwede ni sa motor, pwede sa auto, pwede sa jeep. Barato ra, number 1 sa Thailand, PTT Lubricants. Thank you very much. That's it. Tagay. Bye.